ni si Alpak-Alpak di ari ay. Sulod na sa takbo teritoryo. Minta si bawal ay. Alpak-Alpak. Ngano na amang ka sulod ng pasok ng teritoryo? Nangita mo ka noon, gutong ko. Pukak. Oh. Pukak ako'y kuan ani, na ako'y ika-suggest nimo ba? Unsa man? Kung mapili ko nimo sa sayaw, makakaon ka. Ah, sige. Sige. Asa man ta? Dili lang. Sige. Sige, sige. Bildi ka. Ah, undang di hoy. Ginuangan lamang ganit ka nga. Pasayawon ka. Mauli dito sa inyo ha oy. Uy, klaro ni mo pero si uy, tambudiro ni mo okay baruganan. Nga makasulod jud ka sa akong teritoryo. Mauli dito kay basi ganahan ka padulan kaning padulan mo sa parparoje. Bahala ka, mauli na ko. Uy, klaro ni pero nga di uy.